isip mga anak sa Dios dapat makibaw ta sa ato sundon kay kung di kay baw patakal at tagsunod unya mo ipikto ra bagin na kinsay gisundan nato amen. amen, mo ipikto gyud kinsay atong gisundan yeah. this morning ang ato ang tapik uh, topic mga kaigsoona nagpabilin siya sa success this is number 77 sa ato success mga kaigsoonan Nagpabilin mga kaigsunan sa Success Begins When You Believe in God, Part 8. Ikawalo nga part mga kaigsunan. And the title of this message is You Become a Part of God's Family. You Become a Part of God's Family. We know that there are two kinds of families. Spiritually mga kaigsunan, duha kabu klasim pamilya. Amen? Sa dihang wapakanaluwas, automatic sa diha na nakagbuot automatic mahimo kang kapamilya ni Satanas You will be the son of the uh, the children of the devil Amen So kung wala kay buhaton sa imong kinabuhi magpabilin ka diha nga pamilya inigabot sa imong kamatayon imperno ang imong padungan Mao na pasalamat ta, nga dun ay gibuhat ang Ginoo Gipadala niya iyang bugtong anak nga si Kristo mga kaigsoonan, naghatag siyang kinabuhi, nagpalansang sa cross, namatay, gilubong, nabanhaw. Available ang eternal salvation. Amen. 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 So, usaw man nato para mahimot ang anak sa Dios, wa'y mga kaigsoonan. Pinaagi ra gyud sa pagdawat nimo sa atong Ginoong Kristo. Pinagis pagtuo gidawat nimo si Kristo sa imong kasing-kasing De na nakasiguro na ka nga ikaw luwas. Kaning mensahe para ninyo Amen. Sa dihang nahimo na kang anak sa Dios, nahimo na kang kapamilya sa mga iya sa Dios, kapamilya sa Dios, mga kaigsoonan, please open your Bible to the book of John, chapter 1. John chapter 1. Atong basahon ang verse 12 and 13. Usa sa pinakanindot nga verse sa Book of John. Let's hold stand please. Atong tuganon sa pagbasa, go. But as many as received him to them gave he power to become the sons of God even to them that believe on his name. Which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Heavenly Father, we thank you, Lord, for this morning. Thank you for giving us, Lord, an opportunity to be saved. and thank you, dear God, for that great gift, the greatest gift that you have given to mankind, which is the eternal salvation. Lord Di Gunamo prayed him again on salvation. Pinagis kung dili pinaagi na gyud sa imong grasya kay kini gasa nga gihatag nimo kanamo Lord and I pray na kani nga gasa nga amo nadawatan uh, amo pud ni nga uh, ma-exercise sa among kinabuhi Lord because yes salvation is instant sa dili ni dawat mi ni kanimo Lord o ni dawat mi sa among kasingkasing -kasing, pinagis pagtuo naluwas mi apan kinahanglan amo po din siyang i-exercise ang among pagkaluwas. Salamat kay Lord. Nini nga mensahe nga magtudlo kanamo kanon. Nga dili namo pasagdan ang among kaluwasan. Kung dili amo yun nga ati Kay uh, para magamit mi sa imong buluhaton Lord. Salamat kayo. O kini nga mag-iampo o gisaling sa ngalan sa imong bugtong anak nga sa si Isus. Amen. You may take your seat please. Salvation is instant. Salvation is very simple. Simple, yung kayo. Gibuhat na ni Kristo ang pinakalisod, mga kaigsunan. Iyan ang giduphan ang atong mga sala. Iyan ang nagpapakamatyan uh, ang atong sala, mga kaigsunan. Because the Bible says, For the wages of sin is death. Now, without the Lord Jesus Christ paying your sins, you will go to hell. You will go to hell. Now, praise God, mga kaigsunan. Si Kristo ang nibayan. Gibayra ni Kristo ang atong mga sala. Mao na nga pasalamat kung nakadawat na kani Kristo. Praise God for that salvation and that salvation is eternal. Yes. Now ato lagi yung ang ng Ginoo mga kaigsoonan kay according to what the Bible says in verse 13 which were born not of blood nor of the will of the flesh nor of the will of man but of God. Hangay gitang malipay ani nga kabubuton sa Ginoo nga mahimo kaniyang anak. Amen. O karon, anak na bagyud ka sa Ginoo? Are you truly Amen. saved? Amen. Well, this message is for you mga kaigsuran. There are four things that you need to remember nga kinahanglan mahimo gyud This is not to complete your salvation, but to remember that you are saved. Kay usahay malintan gyud ni natong luwas ta. Are you listening? Amo ah, to ba mo nga usay malimtan atong luwas ta? Pero pasabot pa pag nakalimot ka nga luwas ka, imperno na ka. No. Langit ka gyapon, ang problema gi kalimtan nimo nga anak kas Ginoo. Kung sa tawhanon mga kaigsoonan nag-away ang ginikanan ug anak, miyon din ang ginikanan kalimti nga a, nga imo kong ginikanan. Asa ah, kini di pwede. Usay malimtan ato mga igsoon, pero Inigabot sa itong kamatayon, kung tinuod yung kan luwas, langit ka. Pero okay. sa may reason nga nung ato na to, ta. Kay tinuod ba, malimtan, malimtan sa Kristo, ano, nga luwas siya. Nga di mo simba, di mo basag Bible, di mo ampo. Nakalimot ka. Nga ka. Those are basic mga basic things that the Christian should do in his Christian life. To come to church, to read the Bible, to pray. Basic yun na. Mura ba ka nang, kung tinuod kang nahimugso, check up ang naginhawa ba ka? Nangita ba kang pagkaon? Gutmon ba ka? O mo klarong buhi. Kaya ang patay, di na maginhawa, di na gutmon dili uhaon. Amen. Pero kung ang iimong anak muhilak kung gutmon, aw tinuod gyud nang natawo. Wala ka nang anak og bunika. No? Tinuod. So kung tinuod kang Kristohanon, gutmon ka? Uhaon ka? Are you listening? na kay gikinahanglan nga i-maintain sa imong kinabuhi mo na basic kaayo sa Kristohanon nga kontinuod siyang luwas basic ang pagbasa sa Bible basic ang pagampo basic ang pagsimba kay part ni mga kaigsoonan sa atong pagtubo isip mga Kristohanon so kaning basic things ma, di na to mabuhat kay nalinta na to nga nahimugso di ay, ta? nalintan sa mga Kristohanon nga siya nahimugso diha sa espirituhanong kinabuhi. Mao naga nga tinuod nga nakadawat siya sa kaluwasan pero nanginabuhi siya nga murag patay. Nanginabuhi siya mga kaigsoonan nga murag unbeliever gyapon. Now there are four things that you need to remember. Number one, Know your new family. Ganong dili manimo, ah, Kana bitong dili nimo pangitaon ang pulong si Gino. e, wani mo sa Ginoo. Kaya nimo na hibaw ikinsa sa imong bag-ong pamilya. You need to know. Nabalhin na maka gikan ka sa pamilya sa yawa karon na anak ka sa pamilya sa si Ginoo. You need to know. Unsa man ang klase nga family? Now look at Romans chapter 8 mga kaigsoonan. In Romans chapter 8 verse 12 to 17. The Bible says, Therefore, brethren, we are dead towards, not to the flesh, to live after the flesh. For if ye live after the flesh, ye shall die. But if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live. Hinumdumi mga kaigsunan. But if ye through the Spirit, through the Spirit, capital S, Spiritus Serius, diha kanang inabuhi, You need to mortify the deeds of the body. Naa kay obligasyon. Pasabut na ng mortify dili i-multiply. Ang problema sa mga Kristohanon, you don't know your uh, spiritual family. Ang yawa, mga kaigsoonan you are the target of the devil Imbis i-mortify nimo ang deeds of the flesh i-multiply na sa yawa sa imong kinabuhi. Para pakauwawan ang imong amahan sa langit. Mo di ka magbantay mga kaigsonan if you do not mortify the deeds of your flesh pasabot ang mortify imong patyon imong ihunong mga kaigsonan ang binuhatan sa unod kung dili nimo ihunong the devil will multiply that Ang iyang rason kay pakauwawan niya ang imong amahan. Verse number 14. For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Amen. Klaro kayo. Ang taong anak sa Diyos, mga ison, giniyahan sa balaang Espiritu. So, kung saan pag sa balaang Espiritu kung dili ka mubasa sa iyong pulong? Ang balaang Espiritu mag sa pulong nga imong gi-input sa imo kasing-kasing. If there is no word of God nga imong gi input sa imo kasing-kasing mga igsoon, ang Holy Spirit way mahimo sa imong kinabuhi. Maghilak siya. Mara yun ang Bible, grieve not the Holy Spirit. Kay gusto siya -guide. mo guide. Wa man siya mapahinumdom sa imo ha. Di ba ang trabaho sa balang espiritu, number one, is to teach you. So how can He teach you if you will not read the Bible? Now, nah, if you read the Bible, trust the Lord, you can understand His Word. Nga naman, naanambalang Espiritu mo pasabot ni mo. Sometimes fear will not let you understand the Bible. But remember, have faith in God. When you read the Bible, ask His wisdom. Lord, help me. Help me to understand Your Word. May ibong nalang ka kaysunan, Ang panabot ni mo sa pulong sa Ginoo, naa. Kaysa unang huwa pa ka naluwas. But until you will read the Bible, mga Ikson, you will never know that you can understand what the Bible says. Kay giniyahan maka sa balang espiritu. Pero kung di ka luwas, sa usaw pa ni mong basa, sa kung pa ka bright, doktor ka, o kung saan man imuha, kinadman, ani kalibutana, dili na ego, mga Ikson, to understand what the Bible says. Muna doktor, lupigon pa na siya sa wakaiskwila. nga Ngaluwas sa pagsabot sa Bible. Amen? Ang mga unbeliever, maningkamot sa pagsabot sa Bible, it will make them proud. Muna, ang buhato nila sa ilang knowledge sa Bible, ilang ipakig -dibati. Pero ang tao nga luwas, mga kaigsunan, unsao man niya ang iyang kinaadman sa Bible, ikinabuhi niya. Monik, kalainan sa luwas o dili luwas nga nag-estudyo sa Bible. We are going to study the Bible to let the Bible be our life. But the unbeliever, they are going to study the Bible to let the people know that I am more knowledgeable than you. Mo na mahambugiro. Mo na mga dili luwas mga kaigsoonan, mangitag dibati. Mo na kita nga mga luwas ay padala. Kay di mahimaya ang Ginoo anang dibati. In verse number 15, for ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. Remember. Ha? Remember, mga kaigsunan, gi-adapt na ka. Wala katagay espiritu nga magmahinadlukon ka. Amen? Ang reason nga nung magmahinadlukon ka, para magapos kagbalik sa yawa, mga kaigsunan. God has given us the Holy Spirit and be strong, be brave to face any struggles and any problems sa kinabuhi, mga kaigsunan, using the Word of God, and through the Holy Spirit, He will help you. Nga maka-overcome ka. Kaya wag ka tagay ang ispirito nga mahinadlukon. Gitagaan kang ispirito, mga kaigsunan, nga maisugon. Amen? giadap na ka, mauna nga nanatay ma sampit nga mahan. Hindi Amen? Now, do you know, kaya di kay amahan masampit? Yanong yeah. di magkamosampit? ganong muhilak magkakapungkaan ng kalibutan na kalisod sa kinabuhi? Because you do not know that you have a new family and that family, mga kaikisunan, is the family of God. The family of God. And your Father is in heaven watching you, CRYING! because you did not call him you did not recognize him mao na ilhon yun name mo mga igsoon kinsa maning akong spiritual father kinsa maning akong heavenly father imong hibawon amen in verse 16 the spirit itself bear it witness with our spirit that we are the children of god and if children then heirs heirs of god and join heirs with Christ if so be that we suffer with him that we may be also glorified together mo mm na -hmm. magmaisugon ka tungod sa balaang espiritu di ka mahadlok nga mo sacrifice ka mga kaigsuonan mm -hmm. kung gilutos ka sa imong mga kaigsuonan gilutos ka sa imong mga unbelieving relatives or brothers or parents Kung gilutos ka, mga kaiksyonan, tungod sa imong pagbasa sa Bible, tungod sa imong pagdawat ni Kristo, be strong. Be strong. Be brave. Kaya naabalang, Espiritu, tabangan ka. Amen? Tabangan ka. Ayaw silang sukli, but be strong. Keep on reading the Bible. Keep on knowing God. Ang ilang rason nga nung i-persecute ka para muhunong kag-ila-ila sa Gino'o. Pero ayaw hunong, ayaw sa sukul. Amen. Ayaw balik ka sa imong ginikanan kung kanang panalita gi ka, ang kay ka, ka nagbasa kag Bible. Na yung mga anak mga murag magwala. Amen. Ah, ilutos sa mga ginikanan, palitan imong ginikanan dili luwas, ilutos ka, i-persecute ka sa imong parents, musukul ka, mutubag-tubag ka ba? That is wrong. Sayup na, mga kaigsunan. But you are going to pray for them and continue to go to church, continue to read the Bible, continue knowing God. Onya, imo imong hibaon, unsa may mga pamaagig prinsipyo sa ginoo. Na? Mona, mo ang paggamit sa pagkamaisugon, mga kaigsunan. Hinom dumi, wala tagayig espiritu nga talawan. Pero dili pasabot nga isog ang balang espiritu sa imong kinabuhi, magminal dito ka. Kay ka, ang kanang pagkaisog mo ang pagpildi sa imong kaugalingon. Gawa man sa ningon na magpadaog-daog ka. Wala man ingon ana. But, ang pagka-brave diha is to defeat yourself. Let's go to Galatians chapter 4. Galatians chapter 4. Verse number 3 to 7. The Bible says, Even so we, when we were children, were in bondage under the elements of the world. But, Tanawa, when the fullness of the time was come, God sent forth his son made of a woman made under the law to redeem them that were under the law that we might receive the adoption of sons dihang kita wala pa naluas we are under the elements of this world Pamaagi sa kalibutan we are so much introduced to that kind of way the ways of man Ha, mga bata, di na ni mo angay tudluan nga magminal dito, maldito gina sila. Ha, mga bata, di na ni mo angay tudluan pagpamakak, mamakak gina sila. Na mga bata, di na ni mo angay tudluan mga kaigsunan nga kanabito di mo respeto o mga elders. Di ang mo angay tudluan. Kainaan na nila. That is the element of this world. Ang sala mo'y nagduminar sa mga huna-huna sa mga tao aning kalibutan na mga kaigsonan. Selfish ang mga tao. Mm. Huwag na no reason igsun. Ngano nga, ngano nga dili ta maayo sa laing tao because we are selfish. Ang ato na galingon ang importante sa atong kinabuhi. Now, that is the element of this world. Daghan pa kay mga elemento aning kalibutana nga maoy nagman mag naglangkob sa una o kasing-kasing sa mga tao before nga nahimo kang anak sa Dios. But when you become the sons of God mga igsoon. nausab, Wa na na redeem na ka. Ha? Naubos ka sa balaod but the Bible says you are redeemed. Naluwas na ka. Verse 6. And because ye are sons, God hath sent forth the Spirit of His Son into your hearts, crying, Abba, Father. Amen. Praise the Lord. Ang pagpapatood nga ikaw, na na kang anak sa Dios, gitagaan ka sa balang Espiritu. Diha, sa iyo kasing-kasing. Nga mo, oy, nahimaw ni mong manlalaban. Laliman ka, the Holy Spirit is praying for you. And here you are. Never pray. Ang balang espiritu, crying, Abba, Father. Verse 7, Wherefore, thou art no more a servant, but a son. And if a son, then an heir of God through Christ. Yan heir, mga kaigsunan, pasabot, na akay sulundunon dito sa langit. O, kanin mo imong hinumduman. Kung imong sulundunon to sa langit, si langit ka. Ano at mo kasi impirno pa doon nga ang imong sulundo nun, Thomas Langit? We are heir. Amen? Heredero. Sa kayamanan, nga giandam sa ginoo dito sa langit. And praise God, He is preparing a mansion for us. So, inigabot abot sa itong kamatayon, mga kaigsuran, asa tapadong Langit. Oh, inumdumi na, ha? No. Your New family. Oh, so kung nahibaw-ananin mo imo bagong pamilya, mga kaisonan, what will you do sa imong old? What will you do sa imong old? That is point number two. Come out from your old family! We are not talking about your physical family, ha? But your old family. Kanag- family sa yawa, mga kaigsunan. Imo na nagbiyaan. Sa ato pa na mga gawi ng mga yawanon, hinahinayo na na patay sa imong kinabuhi. Because that is the that is the proof nga diha kagikan ana pamilya In 2 Corinthians chapter 6 straight to the point ang mando sa Ginoo mga kaigsonan diri sa 2 Corinthians chapter 6 And in verse number 14 to 18, the Bible says, Be ye not unequally yoked together with unbelievers, for what fellowship hath righteousness with unrighteousness, and what communion hath light with darkness? Come out from among them. Ayaw pakighiusa sa mga dili magtutuo. Kung imog yung ipamugos, makita nimo ang kagulul sa kinabuhi mga kaigsoonan ang kahabdos you will not be happy anang klasing kinabuhi ah. now you need to ask the lord what kind of life do i need to have in this world god knows Amen. and for sure god knows how to let you know Amen. ang ato na mga kaigsunan to make sure nga naatas kabubutong sa Gino is this book. Without this book, you will never know. Unsay kabubuto, sa gino. You will never know your life. Dami yun dahil kanya, parehas, ready to kinabuhi, pastor, kay usara magkalibro atong gibasa. Uy, ayaw, sayon, sayon na ang Bible. Grabe ni kagamhanan ang pulong sa gino. God is creating us uniquely. Ang atong landa ang fingerprint wag iparihas. parihas Ang atong mata wag parihas Sa kadaghan sa tao, mga igzon, wag yoy magkaparihas. Are you listening? Nani pare pare dagway. Bisag ang kaluha di na parehas fingerprint. Dapat isoy inyong fingerprint Brad parehas ba? Yana. Di parehas. Kay kung pare na yung magkaparehas o fingerprint, agoy delikado. Usa na nato ka identification nga dili makawat mga kaigsunan. Hasta ni atong mata, kaning na mga linya sa atong mata mga kaigsunan, dili gyud na magkaparehas bisa pagkaluha. Anak kay unik unique. Sa ato pa, ang atong kinabuhi giandam sa Ginoo, very unique mga igsoon. Okay. Nga kung musunod lang yung ka sa Bible, we are reading the same Bible, we are reading the same verses of the Bible, but the outcome sa pag-study sa usa ka tawo magakigsunan mo direkta na sa kabubuton sa Ginoo sa matang usa ka tawo nga nahimong anak sa Dios. Naatay mga revealed will nga magkaparehas ta like discipleship. Amen Tithes and offering magkaparihas ta but sa atong individual life mga igsoon unique ang Ginoo unique ang Ginoo sama sa iyang pagingon nga kaning church sama sa, sa kalawas. may duha ka kamot duha ka tiin may ilong duha ka lungag amen may duha ka mata right magkalahi nga parts Dili pwede nga imong kamot murag tiin. Nalimad ka na imong ilong murag mata tanaw. <laughs> Dagko, kay glungan. <laughs> unique ba? So kita isip part sa body ni Christ nga ang body sama sa body nato atong lawas dagdag dag parts managlahi og function. Ana ta ka unique. Now, if you do not know your life, kinsa kag unsa ka, mga kaigsunan, it means you did not read the Bible. Amen. Wala, ignorante ka. Kaya na magsimba ka nyo, wadyo ka kayo ba unsa ka Agoy. Wa pa Hawa sa imong karaang pamilya. Kay diha ka properly na introduce mga kaigsunan. Ingon ang Bible, sugdi hawa, ayaw pakighiusa, ana. Hindi ko sa so verse number 15. And what concord hath Christ with, with Belial? And what part hath he that believeth with an infidel? O sa may part, mga kaigsunan, nimo nga believer, nga to sa so mga unbeliever. Nga nung, ad to magkamagkighiusa. 16. And what agreement hath the temple of God with idols? For ye are the temple of the living God. As God had said, I will dwell in them and walk in them, and I will be their God, and they shall be my people. Mo wala na mga graven images. We are the temple of God. Kita ang gipuyan sa Dios mga kaisunan. And God is commanding us to dwell together in the church, which is the body of Christ. Purus mga templo sa Ginoo. Kanindot nga balita? Amen. Unya magpabilin ka dito sa karaan ni mong pamilya nga nahimo ka namang templo sa Ginoo. Tugutan nimo nga imong old life mao gyapoy imong ikinabuhi. You are grieving the Holy Spirit that lives in you. Mao na nga imong kinabuhi pag magool ang balang espiritu, magulanon pug ka. Unya malipayon ka anang klaseng kinabuhi nga magulanon mo ka. Mona mahibong ka mga kaigsunan nga nung bugat man kinabuhi. Alangan nga di bugat nga ang balang espiritu imo magisakit. Imo gisakit. Wa man imo gi hunong ang imo karaan nga klase nga kinabuhi. Mona straight to the point mando sa verse 17 wherefore come out from among them and be ye separate saith the Lord and touch not the unclean thing and I will receive you. Ang kabubuton si Gino, ang pamaagi si Gino, may maghatag og kalipay sa mga anak sa Dios. And the reason nga nung imong kinabuhi, magulanon ka, the reason nga di ka kakita o panalangin sa si imong kinabuhi, mga kaigsunan, because you are still in your old life. Wa pa kagidawat si Gino para sa panalangin. Luoy kayo ang Kristuhanon nun, eh, nga naagya po sa karaang kinabuhi. Asa naman yung old things are passed away. Behold, old things are become new kung dili di ni mo hunungon ang imong pagka pagkaanak sa yawa di ni mo hunungon ang batasan mga kaigsoonan palaway ka sa una mo gyapon ni samot karon di ba if you tell a lie before you got saved mamakak ra ka karon asa may nahunong diha Sir so, diantaka, mga kaigsunan, kung ang pagsulti ni mong bakak, why, wala, be, bitong, wala'y naguul, ba? Ayay, ay, basig di kaluwas mm -hmm. <shocked> na. Kinakasway ba nagpamakak sa una tanan? O niya, hapsay na kayo dunghan ba? Malipay pa kag di masakpan? But when you got saved and you tell a lie, di ka mahimutan mga kaigsunan somebody is hurt within you. Amen. And that is the Holy Spirit. Mo na inyong bantayan sa inyong kinabuhi. Na makaka, unya murag okay naman man. Ako'y susiha na tinuod ba kang anak sa Dios. Kay delikado mga kaigsuonan. Ang yawa, ilaron ka in a sheep clothing. Pero pagkahuman, kanding di ito. Pag-abot sa kamatayon, di hapan ni mo na hibawan, imperno di ay ang imong ipadungan. Wala na, no turning back na na. Muna siguruhon, gini ang kaluwasan. So kung dili ni mo kayang biyaan ang imong old family, maybe, wa pa ka na himong part sa new. Pero sa gimanduan ka sa imong amahan, sa langit, mga kaisunan, our new heavenly father, nga biyaan ang imong old nga father, nga maong yawa, na di ni mo kayang biyaan Basig dili dili pa ka part ani ba. Kay mo kaya. Sir, um, pagbiya, asa man ka padung, mubiya ka. Kay pa maka part sa God's family. Pero kung part na ka, sigurado kang luwas mga kaigsoonan. Come out from among them. Ang nagmando, say it the Lord. Amen? Verse 18, And I will be a father unto you, and ye shall be my sons and daughters, saith the Lord Almighty. He cannot guide you if you are still in the old nature. Mahimo lang siyang amahan sa kinabuhi sa mga Kristohanon kung ikaw, mudisider ka, di naku, aning kraan ng kinabuhi. Whenaki sulit is Bible you need to put off and put on and that's the time that the father the heavenly father will be a father unto you So anda siya kapasinusyo no Magpaabot ra gid siya nimo kun kanus-a nimo siya ilhun nga imong amahan Pero un pagutanaba kuno kay baw nagka anak de kas Ginoo nganu di makamagdeli dali og katon Parihan na ba? Wa juga kay bau nga anak de ka sa milyonaryo. Wa kay ba? Unya nagbuyo ra ka sa squatter. Yan ha? Unya anak de ka sa milyonaryo nga nawa. Karon na kay ka nga ka, anak de ka sa milyonaryo. Ang imo balay day na kag ka, asa ba diyon? Unya pirting gindutan sa imo balay. Usa so, man. De, imo pangunaw na mo balhin ba ka didto? Hindi ipanhaa na ka kay paduon na ka dito niya. May ako sa unaw na o mabalhin ba ko ang mansyon? Hindi na nabay na I don't think so. Tingali, i-consider ni mo kung kinsa ito nagbuhi ni Nga imong hangyon, imong amahan, nga panalangin ni mi kuan ka balay nga nindot ni nagbuhi nako ako kay gipanggabi ako ni nila. Pero I don't think so, mga Iksoon, nga may ka nga, sorry ha? Ari na lang yung kudiri? Tepa, ni-agree mo na ako? Kay kung ako na, mga ka-Iksoonan, agoy, uy, mubalhin ko sa mansyon, uy. Pero di na ko pasagdan ang nagbuhi na ko. Nungka, nga ako isalikway ang tinuhod na kong kinabuhi anad na ko aning dire sa squatter. No kids sa man anak ka sa yawa. <laughs> nga nahimor na kang anak sa ginoo. Ngayon, mayon ngayon ka nga, ah, ay na lang lang ka nang iyas gino ang pamaagi, naanad na ko aning yawan on. Kakalayo rin ang diferensya. Layo rin kayo kayong diferensya ng hatred o love. Loving. Na? Na? Layo ra kay diferensya ning magdumot ka o kanimo pasaylo ka. If you have tried to forgive, tanawa unsay unsay gibati nimo. Mura pag nay tunok nga naibot, no? Pero magdumot ka murag daggang kini hansak sa kasing kasing mga nagbugat sa imong dughan. Layo ka yog diferensya oi. Eh. No kanin nakatry nakag forgive, duta ba ni pasaylo, ta, no? nindutan na mo sa no? Murag mugaan ang atong kasing-kasing. Mugaan ang atong panguna e, mga dagway, murugwa mo kasuway. Murag mag unsa ang saan ni Pastor? Kay na ang normal sa tao mga egzon, nga magdumot na, maglagot na, di sa oh, that's normal. Sa mga, sa, sa tao ha, normal na siya. Pero dapat hulungo na nimo kaysa diyang nahimo na kang anak sa Dios abnormal na. Abnormal na. So you need to come out from your old family. Come out. Kano sa ka mo come out? Na? Kano sa ka mo come out? The moment you know. The moment you know. Na? Kung wak pa ba? Gawas na! Ano sa ba makamugawas? Mira, unya na Ay, ay, dali-dali. Ah, di na, madali-dali. di madali-dali. Kung unsa ka instant, ang imo salvation, mga ikson, if you're going to surrender your life to the Lord, put off, put on. Ana, siya kadali. Put off, put on. It is the power of God that will change you. Ang makapalangay na yun, mo na di mga mahal ang ginoon ni mo, tungkol kay wa ka, ni let go sa imong old life. But if you're going to put off your old life, God will bless you with a new life. Di masya di masya mohatag ni mo sa kinabuhi sa bagong pamaagi kung di ka mo litgos daan, na managsagol. Number three, number three nga ang ayera buhaton sa atong Christian life. Show to the world your new family. Show to the world your new family. Sikin ka sa Facebook. Si ka sa Instagram. Si ka sa Twitter. Si ka. Usahay ang mga Kristohanon, duhay image. Daghan na kay ka post mentioning things in this world mga kaisuran, sa imuhang sa imong timeline. But have you mentioned about your new family? Takaila ba mga tao kinsa ka? Pasalamat ta karon nga nanay social media mga igsoon. But are you proud being a child of God? Amen. Or you are ashamed? No, kay ka sa imong best friend sa kalibutan. Normal na mga igsoon, biyaan jud sa imong mga higala. Biyaan ka eh. In Philippians chapter 2 Philippians chapter 2, verse 12 to 15. The Bible says, Wherefore, my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. And I want to show you this Bible. Kinalan, i workout nimo. Sa imong pag workout mga kaigsunan, mga tangtang -tang na imong old nature, mabagko ang imong kinabuhi, maka-notice ang imong mga friends sa kalibutan. Hindi na lagi ka, buinom, no? Ito ba, friend? Sa kalibutan ni mga friend ba? Mayroon ano siya, friend, ikaw na? Pero ito akong amigo ba? Amigo nako ko, kauban ko na sa tanang mga inom-inom, nasing along, mga kaigso na gidaan ako simbahan. Wali ko. Lipay kayo, kay ko, kayo serious kayo ni ba? Di pagkahuman, di bangkahag pa ni Ay, ko, kumusta? Ang imong pagpaminaw siya, ikaw to? Ikaw to? Guulan ako. Kung kuha na ka na minaw sa mensahe, hindi ko katuoy, ikaw tuoy. Puro siyang na, nasyak siya mo nasyak. Yan, nibalik pa bag simbawa, nalibalik. Di nila madawat, mga igsoon, ang akong pagkabago. They will leave you. Most of your worldly friends will leave you behind. Amen. Yan ang question. Kung wa ka sa imong mga old friend yun, di sa sila kuyog ni mo, dako kay question mark ana sa imong salvation. Are you really saved? Hello? Nga nung di magkaka-let go sa imong mga old friends. Nga nung wa magkanila nila go. You know, if you are the one letting go of your old life, ipasayo na sa Ginoo nimo. Sila na mismo may ni mo imo palayo nimo. Sila na mismo may mulikay ni mo imo likay nimo. Sila na mismo di kadawat nimo. Pero wa ka go sa imong mga unbelieving friends. Unya ikaw sa di ka ka-let go nila. Di ba sa sila ni mo kuyog nimo? Pero ikaw si kuyog nila. Ano ba talaga? Kinsa manjung ka? You need to let the world know about your new family. Amen. I am saying, Shout to the house top. Proclaim who you are. Bakana yung mga posting, mga kaigzonan, unya napay uban mga Kristuhanon, mga pilapilog TikTok, unya ang ilang mga tukar, mga worldly magpost og mga picture nga mga ilimnon nga makahubog sa ilang picture. Nya mayon de wa man ko nag-inom ana pastor. Pero naa sa imong picture gi allow nimo nga ma-proclaim nimo diha sa imong timeline. Ang uban mag-apil-apil pa na picture mo adto na mga simala, mga kaigsuonan unya. Mag-apil-apil pa og kuan kay nindot og view. i mo sa inyong Christian life. Gamito na nato ang social media to proclaim our new family Amen. and be proud of it. Amen. Di ka proud nga imbes padog kang impino langit na. Amen. Ay kung na mga kegsunan nga sa dihang nabalhin na ka sa mansyon kay anak de kag milyonaryo ang imo mga ang mga picture at to gihapon sa squatter? O ato na dito sa mansion? No. Pilang mo picture ni mo nga naa sa church. Pilang mo picture ni mo nga tuwa dito sa imo mga unbelieving friends. Mga kuan ambot lang ni mo. Unsa diyong kang Amen! Ano wala man mo maningog diha? Nga nung makaproclaim man ta? Tanawa ha? Ingos verse 13. For it is God which worketh in you both to will and to do of His good pleasure. Unsa may makapalipay si Gino? It is Him that will work out in your life. Muna kung ni-surrender ka si Gino ba, huwag kay mahimo ang paghimo ra sa mga matarong. Muna, mo no choice. Amen. Muna ba kayo na no choice? I will forgive you. Ngayon naman, di ka kapugong ang ginoo mo'y naglihok sa imong kinabuhi. Amen. He will change you. You cannot change yourself. Amen. Pero may buong nalang ka, mismong ikaw, matingala ka, na nausap ka. Amen. O ngayon naman, because it is God that will work within you. Amen. That is what the Bible says, Ang ipangita na ginoo na ito, ni-surrender ta niya. Huwag atong i go ang atong old life. May buong nalang ta mga kaigsunan. Mona, wag masulti. Christian ka. Anak ka sa Ginoo. Ang imong mga istorya diha sa Facebook dili na kanang mura ka magpahungaw sa imong kalagot. Lahi na. Ipaminaw mo oi. Proclaim to the world that you are the child of God. Dapa, 14. Do all things without murmurings and disputings. apil pa imong pahungaw sa Facebook ang imong kakapoy sa imong pagkakristuanon, that ye may be blameless and harmless, the sons of God, without rebuke in the midst of a crooked and perverse nation, among whom ye shine as light in the world. Mona ikaw dapat dili kay mga sikra, reklamo niya mga buya George, ay niar kadugo yung silingan oh, oh, oh. tapo George, yung simbag yapon come on usan mo pag shine Ngayon ikaw mismo nagmurmur ka kaniyang mga tao nga dili magmurmur sa ilang pagpangalagad mo na mo siyipangita og oh, more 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 pa, more. Pero kanig si bagot-bot, amo na, taud taod muhunong na. Mga kaigsonan Do all things without murmurings and disputings. Para dili ka mahimong ma-blame. Ang tinguha that you will be blameless, dili lagay ka na, harmless, Lalima ka kang harmful sa imong silingan? Tungod sa imong bak nga di Amen. Labi sa na lang diha sa imong pamilya. Si kinsa man ka? Sa diyang nay problema. Kinsa sa inyong balay yaw yawan kayo? Na, kanang yaw yawan. Imo na i-arrange gamay yawa na makitlan diha. Are you listening? Yes. Nga nung iyaw iyaw nato nga. Kana mga, kana mga kagubot sa utok, pwede naman na nato i-arrange gamay para manindot, di ba? O na-arrange ba sa diyan nag iyaw ta? Di ba ni Samot? <laughs> ni Samot ang kagubot sa utok. O na nadamay pang uban. Oh, But this is a teamwork. Teamwork, mga kaigsunan. If si mama ang nagyaw ay, ay, di na, na sa bayan para maka-arrange na siya sa iyang utok. Kaya kung naigisapot sa balay, o sa bayan, sa anak, sa bayan, sa bana, ang magubot, nagsamot iyang utok. O, panlitan, ang bana, gisapot, ang asawa, ang mga anak, ay ang sabay. Tagay chance ba? that we are just a human being, kung kinsa to yung makaunang sapot, ayaw na mong sunod. Ayaw mong pagdungan. Kaya nga naman, piting gubuta ko tanan sa puton. Oy! Hindi, mag magkuntis, biyan na og sapot. Di diba? ba? O, na na Ato, ato, ilihis gamay ang istorya. Pag ang usa magsapot, ang usa tingtang sa sapot. Eh, kung ang tanan magsapot mo na inyo, daghan na kay mga cobwebs inyong balay. Bati na kay tanaon. Di ba? Nay tang sa sapot. na gisapot pag joke joke diha. Busa mo tag sapot. Oh, o sige di ba? At least ikaw mo ikaw mo'y nakabenepisyo sa imong joke joke kay eh. wa ka gisapot. na na managun. Kaya usahay ka nang naigisapot. O Hilo, hilong tanan. Musamot na siya sapot po. Nga naman, man na siya o kana nang mo. Nay mo. palit siya ang sapot. Di ba? O niya, nindot kayo ni pagkadawat. Ama po lang, ang kana gisaput That's how to proclaim who you are, mga kaigsunan. Sa pamilya, magtinabangay ta. Kaya kung di ito magtinabangay, Ah, igabot sa gawas, mga kaigsunan, di ta ka-proclaim kung na sa atong kasing-kasing. Kaya wata na anad. Pala na ba? Kung hugawan ka sa inyo, habis asa kay butang hugawan jug ka. Amen. Kaya pa, mo? Kung di ka ka ba mag-arrange arrange ba? Uh, ah, asa kay butang ikay katag, katag Kaya na anad man ka magkatagra. Pero ka lang nasa balay pa lang, ah, na anad na ka nga, ah, hapsay yun. Isagasa asa ibutang, hapsay jug ka. Amen? Di, di ka labad sa O. Yeah. Kung labad ka sa O, aba, ka, makatrangkaso pa ka. <laughs> Verse number 16. Holding forth the word of life, that I may rejoice in the day of Christ, that I have not run in vain, neither labored in vain kalipay sa man of god nga makita nga mga kristuanon nagproclaim sa iyang pagka kristuanon amen kalipay sa man of god mo na si apostle paul in siya kalipay na ko. nga makita nga kamo nagproclaim sa inyong bagong pamilya amen. Hallelujah mga kaigsoonan amen. amen so say angayan buhaton mga kristuanon hmm. stick to the bible It is hard to proclaim something you do not know. Amen. It is hard to show something that you don't possess. Pagkalisura, kanang istorya ra, daga kay mga tao, may lang sa istorya pero pag abot na sa aktwal, wala. Amen. Amen. Kamo mo mo kanang uh, motivator, mga kaigsoonan, uh, motivator siya sa kanabitaw love. Pero yang iyang pamilya bungkag. Ha? Ah, dua ka buk asawa. Dagang pamilya. Unya au oh, lab. <laughs> mutu ta anak kay dagang kun siya kuan gud dagang siya asawa. Di man mau sa kalibutan. Amen. Oh motivator og finances unya pobre. mutu mo Mga kaisunan, dapat naa ka unya karon Kristohanon man mo. Ngano di man nimo ma ang imong pagka-Kristohanon nga naa naman na nimo. No, ang gigon na mas gino, nga ipahibaw sa kalibutan, nga naa kay balang espiritu. Naa na ba na gihatag, na nas ginoon nimo. Ang imo lang is to exercise. Work out your own salvation with fear and trembling. Mo na instruction si Ginoo diri. Para mapakita nimo. Amen. Ang uban di ka pakita masol muscle kay wa nag workout. At ana nag workout oh, mag sleeveless sleeveless jud. La ina kay tan-aw kay murag kasag. Para nila nindot kay tan pero ang ang, ang, ang ang uban na nanaw ba? Na may mga kasag nang gawas. <laughs> Nga ka ano, na no? Uy. <laughs> Gano man ha? Kaya mga nag nag gym ba? Gano mag-slibless magyenda sila. <laughs> Pero ipakita nila ga workout me. Di ba? Show to the world that you are a Christian. Na? Ipang-erase na na, ipang-delete na sa inyong Facebook kanang inyong mga posting, mga kaigsonan nga magpakita nga dili ka Kristohanon kana mga post ni nga mga mga gisulti ni mo nga dili maayo i-delete na mga kaysunan because it will stay there and people will see it kana na, na mga posting nato kana mga mapuslanon nga mga post <coughs> na dapay eh. hili kita repost mga kaysunan. unya what kibaw atong gi-repost ba nagsulti diha nga ang gino, dili mahimaya ba? Na mga mensahe, di ma-repost. Ano yun o? O kanun sa amang ka naka-repost o mensahe na ito Pero tanaw ni mong timeline, daghan kay kag-repost diha nga Dili ba? Dili ya yes, Ginoo ba? I-repost na ninyo ka mga maposlanon Amen. Amen. Ako before ko mag-repost, ako sanang tanawon, gud. usay mag-repost magko -ok, kana mga motivational, ano ba? Mag-repost ko pero ako sanang siguruhon nga walay sami na ba. Petaka lamog repost niya sukwahi na sa Bible principle. Ayaw nag repost kay sukwahi man na sa Bible principle. Dapat basihan na na to, Bible. Na problema kay wa magugka ka ila sa imong bag bagong pamilya. Mo na pataka na kag repos, abi nindot paminawon, wa kay bawo nga diday na uyon sa Ginoo di ay. Nah, show to the world your new family. Katapusan. Katapusan. Hope that we shall be like him. Kaning number four, mga kaisunan, mo ni mo pa, mo ni mo pa buhi sa deon, nagluya na ka. Kaya gikapoy na ka sa Christian life, makapabuhi ni. Eh. Oh, sige nga, ah, gikapoy ko rin kay maabot panahon. I will be like him. I will see my Lord. 1 John chapter 3. 1 John chapter 3. Ambot lang, hindi ka ma-challenge ani mga kaigsunan. Hindi ka ma-encourage ani. Ambot na lang kung luwas ba 1st john chapter 3 1 to 3 behold what manner of love the father hath bestowed upon us that we should be called the sons of god therefore the world knoweth us not because it knew him not Ilanan nga di kaluwas, daog daugan ka sa kalibutan. <laughs> Ikaw may daog daugan Pero kung luwas ka, daog daugon ka. Amen. Ayaw pang ayaw pangita og og kanabitong kauban sa kalibutan Kaywa kay wa ka kay kauban diha. They don't know the Lord. Sa so, diyang nagproclaim ka mga kaigsoonan that you are a Christian, ang kalibutan di kailhun. But praise God, the love of God, mga kaigsunan, ang gisulti sa Bible, no? what manner of love the Father hath bestowed upon us. Amen. Nga kita mga badlungunta, but we are called the sons of God. Unsa nga klase nga gugma na. mga, mga Bible karakter, mga kaigsunan nga, makita na ito, grabihan nga mga Bible karakter. Eh. Grabe mo pa sa ilo. Amen? The image of God ba? In the life of a person. Ano ka na yun? nga klase nga gugma nga gisabota, gi Giluwas ta? Gipakamatyan ta? Nga wang ti angay pakamatyan taon. Uy, tanawa o. Oh. Gipakamatyan na ta ha? Giyatagan na tagkaluwasan? Pero wag yapon tay amor sa ginoo. Wa gyud ba? Wala ta nagpangita niya. Dili ta maminaw niya. Di ta mosunod niya. Wa ganaganar gyapon ta. Gihatag na ha. Yang kinabuhi na ana. Verse 2, beloved. Now we are the sons of God. And it doth not yet appear what we shall be, but we know that when he shall appear, We shall be like him for we shall see him as he is. Hallelujah. We shall see him. mga man man sila. But praise the Lord. We are saved. We are the children of God. Now we are called the sons of God mga We shall see him as he is. we shall be like Him. Ang Bible na nag ingon na. So, laumi na mga kaigsunan. Tara, wag sa sa verse 3. And every man that hath this hope in Him purified himself even as He is pure. Ang tao nga naglaom, nga usak adlaw, you will be like Him, nag-purify sa iyang kaugalingon. Now, what can purify you? The Bible can purify you. So, ang ka, o kay Bible sa iyong kinabuhi. So, sa purify ni mo. Kung gihan ka ka maminaw o ka ng mga motivational, but the Bible, wala. Mga Iksyon, make this as your principle. Read books, but you need to study the Bible. Kaya mong you gano'y know, nindot na challenge, read books. Makanindot you ng books, makapatambok na sa imong utok. But, when it comes to the Bible, do not just read the Bible. You study the Bible. Amen. So, ay, baliho na to. Mas, mas kuwan mas intimate kay ta, mubasag libro, niya atog yung sundon. Pero sa Bible, mura lang past time. Bali man. Read books, but study the Bible. Make the Bible as your foundation. Your basis. Mga kaisunan of learning. Mga nang inigbasa ni libro, uh, na disregard ka itong mga wala na hiuyon sa imuhang foundation. Kaya man ni Bible, kay bawa man ka sa prinsipyos ginoo. Daghan mga books, mga kaisunan nga nindot, pero daghan po diha, mga hilo. Daghan poison diha kung di ka mag-careful na yung mga prinsipyo diha, mga kaigsunan nga ay imo gibarugan niya, imo pang gipost Di na dito biblical. Na, inom dagha mga bright nga tao, nga way, way Kristo sa ilang kinabuhi. Yeah. Naghimog libro. Nga may imong gisunod. Di maka Kristuhan nun, nagbarog nagbarug sa prinsipyo ni Nostradamus. Noon sa kadihak. Mau citung? Bilib kay ka? Bilib kay ka sa ilang mga prinsipyo? Unya, mag-post pa kadiag horoscope O, ba ko ng horoscope, murag tinuod. Pero na sa sorcerers. Na-appel na siya sa sorcery. Amen. Puno ka ng sorcery, hapdos imong kinabuhi. Sor, sor. Sorry. Ayaw na. Huwag tayo labot, anak, mga kaigsunan. Amen. Arita sa magbasi sa kamatuuran. Amen. The Bible is what we need. Mauna nga, kung kita ta, that we will be like Him, o sa kadlaw, purify yourself. Amen. And the, the only book that can purify us is the Bible, mga kaigsunan. Luksuta sa verse 7. Anak na sa ginoo, nag-claim ta. Hello? Ah, are you claiming that you are the child of God? In Bible, little children, let no man deceive you. He that doeth righteousness is righteous, even as He is righteous. Ganoon na himo righteous? Because of the Holy Spirit. The Lord will look at us as His child and the Holy Spirit maoy maoy mo pasundayag nato anytime mamatay ta mabito nga madawat ta dito sa langit because it is the righteousness of Christ mga kaigsoonan when we accepted the Lord Jesus Christ we are called righteous the unbeliever are, are are called as wicked all right so even as we are righteous because of the Holy Spirit but let's be righteous mga kaigsoonan na magsunod ta sa pulong sa Ginoo. Oh. Verse 8, He that committed sin is of the devil, for the devil sinned from the beginning. For this purpose, the Son of God was manifested, that He might destroy the works of the devil. Asa man destroy in your life? Are you listening? Amen. So, naana nato daan ang pagkayawan on sa diyang wapatan na luwas but praise God sa dihang na himo na anak sa Ginoo trabaho ni Kristo nga i-destroy niya ang evil diha sa imong kinabuhi but we need to feed ourselves with the word of God Mona, you need to decide Mona, ano na ka, ka kay basa basa sa Bible Muna, ang imong batasan mga Izon, di nindot Amen. why why ka usaban sa imong kinabuhi no kung ikaw, anak ka, sumusukol ka ginikanan. Kung ikaw ginikanan ka, sumusukol kag anak. Dapat well, na ini uman, ginikanan, walay Bible silang ginabuhi. Pataka lang pangasaba silang anak. Pag-amen mo, di ha, mga ginikanan. Yeah. na ay mga anak na to nga di gyud magsilbig singgitan Ilhana inyong mga anak na ay mga anak ninyo managlahi na silang temperament managlahi na silang quality mga igsoon na ay bata nga kinahanglan singgitan gini nimo na ay bata nga dili gyud na nimo pwede singgitan you need to know How, how will you know? Di man ikay naghimo, ana, ang ginuuman. man. The Bible will tell you. The Bible will guide you. The Bible will help you. Kung saan na mo imong anak? Buna ang ginikanan, ng way Bible? Ah, paturagi silang mga kaigsunan. Dili pa sabot ginikanan ta. We can do anything to our children. We even need to ask forgiveness kung makasa ta nila. Mm -hmm. Dili na mawa atong pagkaginikanan kung mga itagpasailo e sa atong anak. Amen. Kung tinuod nga, nasubrahan ta ba? Eh, panaminaw mo. Amen. Kung sundo na ginato, Bible yung tanan, mga egzon, makasabot ta. Nga dili kita itagiya sa atong kaugalingon, dili kita itagiya sa atong mga anak, kung dili, tinugyanan na tatanan. Amen. Ang nanag-iya na to, ang ginoo. O siya rin yung nakahibaw, o siya ang ay natumbuhat Now, how can we know if we are not going to feed ourselves with the Word of God? Di ta kay Baw jud. Mo na ang atong mahimo. Sige tag commit og sin. Unya ni ang Bible, he that committed sin is of the devil. Agoy, di hapon tagikan, mabitaw na si tag pakasa. Pero hinum dumi sa diang nahimo na kang anak sa Ginoo. Ang ang kanang evil nga nasay mo kasing-kasing mo nay gi-destroy ni Christ. O siya diyan, gidestroy na ni Christ, may buong na lang ka. Dapat nasuko naman ko aning, aning puntuha. Oh. Wala na lagi ko nasuko. Amen? Amen. Unya Amen. Ang mga anak na, nitugan lagi ko si <laughs> Okay, na-destroy na ang pagkalayer ni mo. Amen. Oh. Muna nga, Bisan ikaw, mahibong ka. Mahibong ka, mga kaisunan. Because it is the working of God in your life. Verse 9. Whosoever is born of God, doth not commit sin. For his seed remaineth in him. And he cannot sin because he is born of God. Makonsensya man ka, kung tinuod kang anak si Gino, unya growing ka. Amen? Gichange na ka ni Christ. Makonsensya man ka. Makasa ta, yes. Pero, mura bag makam ka sa point ba nga, hindi na ko kaya, pasilo ako. Pasilo ako. Okay. Sayup yun Pero kaning wa, wa ta, mga kaigsuran ni, ni Tobo, kristohanon ka, agoy, ato mag na to sa'yo. Mao bitani kay sigaran mga miyembro nga dili grown up. Mao pay mao pay mao na, nagpakasala, mao isog. Mao pay mao nakasala, mao pay kana bitong magpa hard to get. Sa unsa man ni mga Kristohanon? Uh, unsa may unsa may kanagwana na? Unsa may solusyon ana? Feed yourself with the Bible. And let God work in your life. Surrender kas sa ginoo eh. Ayun, di ka kausap yun sa ko kagalingon. I cannot change you as well. Ako, pastor ko, mga kaigsunan, but I cannot change your life. Sa kunsa umpam, habito na naimuingon nga, Pastor, kung anak, ako ipapuyo sa inyo ha, para mausap sa na ako. I cannot change your, your son or your daughter. I cannot change them. Amen? Unya ikay ginikanan, ikaw may tagag wisdom si Ginoo ana. Inom dumi, kung kitang parents mo surrender ta sa anak, kisa pa may lain nga kayahon na nila? Kung ang ginikanan di na niya kayahon. Asa pa man na? Wala na yung alternative ni mo. Kaya ikaw may tagag wisdom, ikay tagag strength sa Gino'o, kaya naana ni gawas ni mo. Amen? But we need the Bible to do that. Verse 10. Verse 10. In this, the children of God are manifest and the children of the devil. Whosoever doeth not righteousness is not of God. Neither he that loveth not his brother. diha yeah. mailhan. So, ganon. Anak na ba, gino? Anak na mailhan, mga igzon? Kanang masuko mo pastor? Anak ha, kag gino? Masuko mong kagman of God. daw nah, na Oh Unya wala pag gi basihan ang mga miembro mag-suko-suko mag sa pastor, no? Wagi basihan. Unsa ano may gibasihan nimo? Eh, Wa pag gi-kakahigug mo sa imong pastor, na suko na ka. <laughs> wala pag gi-kakaimo og kanang extraordinary, kanang special sa imong pastor, unya maglain-lain ka. Bogi ta kitongod. Ang pastor gani, di maglain-lain sa mimbro? Di saglain na dyan ka mo? Amen? <laughs> Amen? Pantay-pantay, gapon ang tagad ba? Kumusayo ka, niya mga pika, tiplahan gapon ka. Amen. No? Kung gahig ka di hindi ka gahig go, tiplahan gapon ka. Basta Basta sa'yo. niya, di ka mo sayo, niya, magpatimpla ka, di ko, ako kadungog. <coughs> di na ako kadungog. Amen? Nga naman, I have no right, mga kaigsunan, nga maglagot ko nimo. I have no right nga kanang maglain akong buot nimo. Kay dili ka ako ah. Iya ka ginoo. O gisugo ra sa si ginoo nga tudluan ka, gisugo ra sa si ginoo nga atimanon ka, So kinsa man ko nga maglain-lain nimo? Mao sa mga ginikanan. Di man ato atong anak. Iya na Amen. Mao nga atong tarungon ni Kristohanon man Oh. May ilang gyud ni tinuod. <laughs> Klaro mo verse. In this the children of God are manifest. and the children of the devil. May ilhan o no, eh. Amen. Kinsa na di ka mo pasaylo? Kinsa ang anak? Ha? Kinsan anak lang palaway? E kanira bang palaway kay lisod ka ayo ni mo kanabitong kung mo na yung mong awayon? Agkoy, pagkakuyawa. Mona edyon mong pangaway anang palaway. Ingon ganyan ang buku Proverbs? Bisag ka ng kuwan, ha? Kanang, kanang buutan ka, kanang Christian ka ba, tinood? Ayaw badlo nga ang mga skornet. Rebuke not a skornet. Kaya maang madawat nimo, blood. Dumtan ka. Balihon ka. no? Muna kamu kamo mga mo ah di basta mo ko diri ay sa mo bigla ko pero kanang duolon tika unya naung naungon tika og kasaba wala na ta ana igson wa tay mahimo gyud ana naong naongon imong kasaba kanang tawo badlungon unbeliever imong kasabaan ay gabusunahan atangan ka, sunahan, ka na. <laughs> Ayaw na lang. Ayaw na lang kasabigyod. Amen? Amen. No. So, you become a part of God's family. That is the Lord's doing. Apan sa dihang na kang anak sa ginoo, naakay angay buhaton sa imong kinabuhin. Una, you need to know your new family. You need to know your new family. Number two. You need to come out from your old family. Say sunod. Oh, you are proud naman kay uninduta sa akong yung family. I am happy to introduce my family to the whole world. ano ba? O, kamo, kamo, kamo. Kamo mga babae ba? Mo na may ngalan ninyo mausab, inig maminyo na mo. Unya imong Facebook, wag ninyo mo ilisi ang imong apelido. Unya ang imong... ang imong hang... Di ba, imong nang imong proud kay ka nga, lahi na akong apelido ron! Kung happy ka. Are you listening? Mausab, magiging ang apelido. So, You should be proud of your new family. Just be proud. I am a Christian. I am a child of God. Amen. Amen. Unya manotis na nila. Ngano man nga ngano nga nausab magka? because anak na ko sa Ginoo pero. Ano Nana ba? Katapusan. Hope that we shall be like him. Hallelujah. That is God's working, mahimot ang parehas sa Ginoo mga kaigsoonan. So, unsa may atong problema ani? Unsa may nakita nimo sa imong kinabuhi? Ngano nga sa sa kadugay na nimo nga nahimong anak sa Dios? Ngano nga ingon ana gyapon kag What seems to be the problem? Then put, put, a solution. Ano problema? Amen? Put a solution. Kanyang sa nakita na ko, ang pinakakulang mga kaigsunan is feeding. Kulang kayo ang mga kristohanon sa feeding. And I hope that you're going to feed your spiritual life with the Bible. Amen. Ayaw gunog God. You need to feed your spirit every day. Read and read, study, You need to study the Bible. No, ang mga pastor, di magyud kalikay, mo study mo gyud. Mo na sa sa church, lahi gyud ang growth sa man of God kaysa membro. Because we pastors, we study the Bible. Members, you just read the Bible. Why don't you study also? Study. Kay mag-discipleship mo. How can you disciple if you are not studying the Bible? So I hope that this will change our mentality regarding the Word of God. Amen. Every head bow, every eye closed. Our gracious Heavenly Father, thank you so much, O God, for the blessing that you have given to us. Thank you, Lord. Nga a success available para sa imo mga anak. And so good ni sa Sadyang ni dawat mi sa kaluwasan. And thank you so much for the Bible that will guide us to our success. Thank you, Lord, for the for the Holy Spirit, na mo'y among teacher. Na bisan unsa ka taas nga naabot, ang usa ka tao sa kalibutan. Diligion ego nga sabto ngimo mga pulong. So thank you so much, Lord, for the Holy Spirit. That helps us to understand the Bible, because if we cannot understand what the Bible says, we cannot apply it. Thank you so much, Oh God. To come, honestly.